A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagkahom nga makalingkawas sa kalisod. Yo, may buntag, dagang order bayet. Mao pagkahuman og soccer game sa akong bagtos, diretso na lang daw may pamumpra. Pata og inasal na sa tadiring dapita. Sa mga customer nato dira, salamat sa makanunayong suporta. Ganahan kay ko nga mukuyog ni sila nako, no? Pero ang kabait bayet, mapordoy na kay bisan unsa na sa napamoniton. Ang teknik para mulami ang inasal, no? Kailangan inyo nang i-massage ang bagtak para mawala ang pamaol. Garantisado, juicylicious kay na. Gilatan na lang po dahil na ako ang pata, no? Pag muhumog ng gali na, sama sa kahumog sa bulak o sa mga panganod, andam na ko inudnud ang pata sa imong simod. Katotful po daning mga amiga sa kong amo, ay naray ni abot gulay pinakalit. Gitagaan mi yets, kaya nanubran daw ang gulay silang dapit. Pag human yets, nabantin na po dahil may Kruger, kinalagi gusto palito na kong amo. Kunya kailangan maning magkuyog-kuyog ra kanya, waka kabaloon sa na po na iyang mga pamuniton. Para sa ana, bisig di siya ganang tikaw, nag-yogurt, hala punit. Napay ice cream, last na naha, murag dili na maayo nga cravings da. Bitaw yut ang amo yung tuyo diring dapita, magpa-flu shots yun mi. Lain man nila flu shot diri bayot, kina may written exam, umabagsa ka sa agtang ka-injeksyonan. Tanawa o, nakapasara siya, di lipay kayo. Dali-dali lang pud bidayon na no, kinapa mi hapiton. Kana mga utana lagi mi ug napabay vacant this camping site. Kay kana lagi maghuling hirit ni before maabot ang winter. Grabe katamis ang ice cream diring dapita yots, ginahungitan ko sa akong amo. Hapit na midayongi sa mga lamigas dire. The view with your amo, kalami. Nakita na mi og lao nga bulak no, murag nindot man isago sa bulak nga among pinalit. Mao nangibot na lang pud dayon ko. Ang ngalan di ani nga bulak no kay White Evans. Ang scientific name ani is Whiteaceous evanaceous. So mga to ako na nag-plaster mga bulak no. Anad kay kuani kay I've been a florist for 60 years mong sweet kay kuani. Duha day kabuk akong gihimo ani no, isa sa altar ug isa sa lamisa. Annyeonghaseyo. Matik magic na lang pud dayon ko og para pansiton kay hapit na alas 3 payot ang akong mga bagtos moabot na. Kay nahuman naman tag pansit gadaob na lang pud ko dayon kay para masugda na ang angay sugbaon. Basta kay pag-abot na nila matik hamal dayon. Ang mais bayet, hapit malimtan, may gali wala mapagod. Makahindumdum man dayon ko ani sa boulevard. Oy, watching the sunset while kit-kiters the mais in the bench. Kana bitong nai-butter and budburan og cheese, kalame. Hala sige kit-kit jud. Mintras gabi nilang kinit-kit ditong dapita, gasugban na lang buko ani mga bagtak sa manok. Naning lang kita diring dapita, sige lang, makaalingkawas lang kita pohod. Ang katong wala pa ka-order dira, pang-order na mo kay diligin mo magmahay kay ang lasa ning inasal kay murag chicken. Wala na ko natuyuhan, naulaw ang panit bayot ni lukot. Timing kayo, naluto ng pata, pagka-perfect. Gadali-dali lang po dahil kong putos, gigapadulong na ang ga-order. Dili na nimo pwede pahulaton bayot yan, kasalalay atong pagkabuhayan. Ka mga gwapa o gwapo ba na yung mga customer, oy? Napag-cute ng mga assistant, plus gwapa na to ang supervisor. Halayot ka cute sa ikal, oy. Panabangi! That's all for today. Out!